Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mipakita, pero ang iyang pagpakita pinaagi sa mga anghel. Ang tulo ka arkanghel, si Mike, si Miguel, si Gabriel og si Rafael. Nya pagpakita sa Ginoo, iyang gipakita ang iyang kaugalingon nga murag stranger, kanang mga tao nga mingkalit lag tungha sa duol sa balay or kampo or tolda ni Abraham. Si Abraham aning panahon na, mga igsuon, 99 anyos na. Si Sarah, mga murag 7 years man ni ilang gap, mga 90, 92, 91. Mura lang kog magkatawa ba nga sa ilang panahong Abraham, lagsik pa man ning 99, no? Kay nidagan gud siya, nidagan, sugat niya iyang si Sarah sad nga 90 na or 92, iya sa pagdali pagluto tugpan para andama ba, paspas ba ang ilang lihok. Nga imagine na 99 og Sawan sa inyong paminaw, kanang 90 o 99, inyong tanaw makadagandagan pa na. Ni aga ni padung pa mo 60, magtinagsa na maganig tikang sa hagdanan. No na. Lisod eh. Pero grasya gyud Ginoo. Ngano man, nganong lagsik pa man to sila sa Abraham ug si Sarah? Tungod kay ang Ginoo nagplano pa nga tumanon gyud niya ang iyang saad nga makaanak sila. Nya ang maong saad matuman lamang kung ang pagtuo ni Abraham dili gyud mulubad. Kana bang lig-on gyud ba, hangtod sa katapusan ang iyang pagtuo, wa gyud doubt, way pagduda, tuo gyud siya sa Ginoo. Mao to nga si Abraham, iya man ginang pagtuo nga ang Ginoo nag-ingon atimana ginang mga nanginahanglan, iya gyung gisilbihan ang maong mga anghel. Og tungod kay na pamatud-an man sa tulo ka anghel nga ang pagtuo ni Abraham sa Ginoo labihang lig-ona ug ang iyang pag-alagad sa iyang isigkatawo dalaygon kaayo, gipremyohan sa anghel. Ingon siya, "Sunod tuig manganak na ng imong asawa." Nakatawa god si Sarah god, ingon siya, "Tiguang na nako, katiguang na sa kong bana, unsaon pa namo pagpanganak?" Sakpan pa gyud siya sa anghel, ingon, "Nganong katawa-katawa man ka diha? Di ka mutuo nga walay imposible sa Ginoo?" Mao na, mga igsoon, ang Ginoo gikan atong Abraham kanunay siyang mangita og pagtuo gikan sa tao una pa niya ihatag ang iyang tinuod gyud nga gahom. Mao nang pangutan ako no na imong tupad ingna, unsa man ang imo, lig-on pa nang imong pagtuo diha na? Kung pananglitan imong bana porting bisyusuha, unyab sugarol, malainom, manmabay pa gyud, mutuo pa ka nga imo nang bana nga mao pa ginaigasas Ginoo nimo, bana na nimo? Mutuo gani ka, congratulations, dunay panalangin nga magbaha padong sa imong kinabuhi. Eh, matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo di ginasad mohupas, pero iyang siguroon nga andam tang mudawat sa maong kaluoy. Mo na diri sa atong ebanghelyo, sa dihang ang Ginoo nagpakatao na gyud, dili na anghel ang nianhi nato, mao na gyud si Kristo, ang Pulong nga nagpakatao. Ang iya gyapong gihimo, naghatag siya mga gahom, mga milagrosong gahom aron pag-ayo sa matag tao o paghatag og grasya. Pero mao gyapoy gibasihan, pagtuo. Kining senturyon o Romanhon nga opisyal. Nga mihapa sa tiilan ni Jesus ug mihangyo nga ang iyang ulipon. Imagine na, ang iyang sulugoon nasakit, siya nga maong agalon maoy nagpakauwaw og nihapa sa tiilan ni Jesus aron ayuhon ang iyang sulugoon. Kana palang daan na-attract na si Jesus. Mao tong ningon si Jesus, "O sige, muadto ko kay ako siyang ayuhon." Ang opisyal miingon na sad, "Ayaw lang, sir, kay di man gyud ko takos nga mudawat nimo." Ngano man, usa man gud siya ka Romanhon, dili siya Hudiyo. Nya kana mga Romanhon gitawag nag mga makasasala sa mga Hudiyo. Kay dili lagi pinili nga katawhan sa Dios, dili ba kaliwat sa mga Israelita. Mao to nga si Jesus iyang gi punan ang iyang pagdaig, kay pag-ingon gyud sa opisyal nga, "Sugua lang ko, sir, kay ako naa man sa ko'y mga sulugoon, mutuman man sila nako. Ingna lang ko kay ang akong mga ang imong isulti matuman gyud kay giila gyud kang Ginoo." Mao na nakaingon si Jesus, wa sa tingin siya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini." Ang mga Israelita manggod aning panahona mo'y kaliwat ni Abraham kato mga Israelita, pero nihupas na ang ilang pagtuo sa Ginoo, nagpakasala na sila. Nangita na sad si Jesus og genuine faith nga pareha adtong pagtuo ni Abraham. Og nakit-an niya dili diha sa kaliwat sa Israel or kaliwat ni Abraham didto mitumaw ang maong pagtuo sa mga pagano. Ug ang usa sa mga implications niini, mga igsuon, nga nagsugod na pagpakita ang Ginoo nga kini diayng pagtuo nga makapalangit dili ni siya ihikaw sa Ginoo ni bisan kinsang tao. Kitang mga Katoliko usahay moingon ta kita ra gyud maluwas. Outside the Catholic Church there is no salvation. Di gyud na tinuod. Kay ngano man, ang Ginoo mopatumaw sa pagtuo bisan asa, pagtuo nga makaluwas. Mao nang ang ato rong buhaton sama ni Abraham, alagaran nato ang tanang tao nga nanginahanglan, makatoliko man o dili, mag-alagaray ta. Pero swerte tang mga Katoliko kay naa nato ang tinuod nga simbahan. Pero mahimo sa ning dili tinuod kung ang atong pagtuo niining maong simbahan dili na nato mapraktis sama anang gitudlo sa atong simbahan nga higugmaa imong kaaway, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga walay puyo-puyo, kinahanglan gyud magpakasal, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga dili ta magdinaw sa atong silingan, maghigugmaay ta. Ano ba nga atong giingon nga Synod of Synodality karong umaabot Oktubre? Synodality ang atong simbahan, pasabot ang tanang tao apil sa atong gugma, ang tanang tao apil sa atong panaw, dili lang kitarang mga Katoliko. Mao nang ang synodality of the church nagpakita nga atong hangupon ang tanan. Mao nang dinhi sa atong parokya sige tagtabang bisag unsa, bisag kinsa, di na ta mangutanag Katoliko ba ka, ato gyung tabangan. Gani iyam kitay gipapuyo dinhi nga foreigner nga wa pa man ni siya bunyag, di man sa kuno siya pa magpabunyag, pero sigihan na tog tabang. May pagkabadlongon ra ba, purya buyag niya, kuan sad ato lang yung giantos ana. Ngano man, nagkinahanglan man nahimo mang homeless, ato na nirong gi-process ang iyang pagbalik ngadto sa iyang nasod. Gasto tag panahon, gasto tag kwarta, gasto ta og daghan para niining maong na homeless nga foreigner. Naa say palahubog kay nato dinhi nga kauban, Brad Rocco, sige lag. Inom, pero karon ato nang gihimo ag balay. Ha, buti ba ka na mamatay diha, perte naman yang lipaya na iyang balay. Nanam na siya residence. So ato nang gibuhat dili tungod kay si Brad Rocor buutan. At tingali buutan sa tingin na siya. Di tungod kay siya kusog mo simba, musimba sa tingalig panagsa, pero di na namo atong sukdanan kung dili ang panginahanglan sa atong isig katao. Nya ginagmay ra ni, pwede sa ni nato i-practice og dinagko. Muna kitang mga Katoliko, adi pangutan-a sa na imong tupad, tinuod kang Katoliko? Na pangutan-a. Ingna wa kay gi dumtan, wa karoy gi kusmod-kusmuran, wa kay gi sulirap-sulirapan sa imong mata. Ana bang mo-segregate na ta ba kinsay atong tabangan? Nga napagitay mga Katoliko nga makaako pag-ingon merisi, merisi gikabaan na nako anang sige niyag panglibak na kanser ng buang-buang dako. So nasunog ang balay akan na merisi mao na gaba na niya nako. Ayaw na ana ha. Di na tinuod. Buangon ka. Ang tinuod, okasyon na nga gibuhat o gitugot sa Ginoo aron ma-exercise nato ang atong gugma sa usag-usa. O na atong buhaton. O bitaw dinhi si gitag baligyag slots ana, si baligyag slots ngano man mao anhi ta dinhi mag-abot. Matod pa tong nasugatan ako kausag gamotor singgit, "Pader," ana. Pagbalik niya, ingon siya, "Pader, Protestante ko, pader. Kuan jud ko, pastor gyud ko sa Protestante." Nakuha niya, dol-dol ka nako. Ingon siya, "Lingaw kay ko nimo, pader, sige jud kog follow nimo. Din alang ko ta maghisgot ana, magsige tag lalis-lalis, pader, basta ganahan ikaw nang imong kuan." Nako niya, nipalit kag slot. Isa, "Palit sa ko, pader." Nako, ah, yahaya. Sige, isa kuan niya mi, "Pader, manganha niya mi nimo, dami sa mong kauban." Nako, o kana nindot na. Ano bang ngano mo di ta ka smile? Lalis kita nagkinsay tinuod nato nga nagsunod sa Ginoo. La, Ginoo na lang mohukom ana. Ang importante, pareha ta gugma, pareha ta og pagampo, pareha ta giila nga Ginoo. Kung kinsa may tinuod atong simbahan, kanang inyo tinuod ba ng simbahan o kining amo, basta ako siguro ko sa ako nga tinuod ni, bahala na nang imo diha. Ang ako lang, basta magkahigugmaay ta, di ta mag-away. Amo na ang atong slot, usa ni siya kapaagi nga mag-abot ta dinhi. So salamat sa namalit og slot ha, labi na gyud sa mga dili Katoliko. So as of yesterday, ang atong halin sa atong slots ning abot sa SBF DAG ni abot na og 29,859 ka slots. Oh, pakpak. Haya ani. Ang ato na lang nahibilin, 46,141 ka slots. Ato ning paspasan tag 500 na ni per slot. Mamalit lang ta ani kada semana. Mga sunod buwan wa na. Hurot na ni. Nya gahapon man kutob ang akong kuan katong 19 slot challenge nga akong ipon. So as of yesterday, pero basig napatay maihap ani ugma pa ni akong final aning counting yun. As of yesterday, nakahalin na taog, nakadawat na taog 19 slot challenge nga 190 ka 19 slot challenge. Pakpak na sad. Minaw nako. Madayon man tingit akong giingon nga paabutan na lang sa nag 200. Ay, gikan man ni 60, nadugay 120, nadugay 160. Karon 190 na. Astilag mo abot nig 200 perting lipaya. So ugma na to na mahibawan kasi mapunan pa nagnapo ka 19 slot challenge. Kining tanan, mga igsoon, ato ning gibuhat tungod sa atong gugma sa Dios ug nahitabo sa ni nga gipanghikap ang ato mga kasing-kasing sa Ginoo tungod kay mituo ta niya. Unsa may sunod? Mga panalangin gikan sa Ginoo, bunga sa iyang kaluoy. Way sukod nga panalangin. So hinaut unta ato ning madawat, nga ato lang buhaton, magsige lang gitag pangalagad sa usag-usa.